So mo ni guys, kay magluto man mi og gulay karon, giuna na mo og gisa ang lamas. Then, kamatis. Ay! Magluto mi og munggol. Manggos with kamatis. Yes, lamig kayo mong sudan karon. Sa among paniod to, panihapon. Ang nindot ano kay nang hag ka magluto bitaw kanang kadaluto ninyo. So okay naman bisag natural lang maluto. Ang gani. Guys, please comment kung unsay kuan mo sagol ani ha. Kaya wala daw mi isagol. Kay wa mi sagol ani. Basta nawe ka-suggest. Bulad ng labi lagyan ni. Wala ang kay bulad good. Ako pa daghan. Unya kay biin na. Ari na dili. Atsup kay kung kusirina oh. Nga, ako lang ang iluna dito sa mongga. Guys. Magiwa sa dami og bulad kay isagol sa among gulay munggus. Kuya kayo dako pa kay kusini oh. Di ana sa likod. Hiwa-hiwaon na naman nagagmay kay butang daw naman sa mong gulay. Dami kayo munggo sila guys. Munggus siya nami tuno katong nasa baluran oh tuno na siya. No. Subog siya, subog. Syaro di malami ang luto nga. Please like and subscribe. Oh. Oo, anak ba? Yan ka. Wala pa pamahaw bay. Kasi yung sudanda guys. Ayaw na yung kahatag. Sige na nga bulad. Kuan. Ay, tuyan daw si Miguel. Dami kayo mong bulad guys oh. Oh, dami kayo mong bulad. Naraw sapal oh. Sapal sa lubi. Yeah, mo ito natagawa sa ni ron. Do. Dami kayo ni guys. Matis yung bulad. Di na sila ito na isagol na. Mura na magis kabit si Bay. Bukan na to dito. Sige, be. Oo, sakto po ko sa... Sakto po ko mag... Yes, lami kayo mo ang munggus guys. Lami kayo. Nya, bitsen. Dili mo lasa ang imong nilutuan kung why bitsen. Katong sagit man dyan. Oh. Lami ni guys kung naibitsen. Ito naman gamit kay kahoy. Yes, lami na jud kayo ni Pilawan ron. Makalimot jud kasi mong pangalan, makakaon ka alam. No? Kasi sagol na yan ate. Kuan. Ang kaning puti, kuan eh. Ito gani guys. Karlang. Karlang. Ano yan karlang? Lapot kaayo guys. Lami kayo mo ang Nagpula-pula di ay. kamatis na guys. Lami kayo. Woo. Alas 12 na guys. So kami naniod to. Alas 11 pa man, 21. Anong sa pa di ay? Okay pa na lagi maluto. Sakto sa... Sige ha, huwag tarong nga atong kayo bay. Kaya ron nga maluto og dali. Sa tanan-tanan guys, ang kahoy jud ang makapalami sa imuhang giluto. Lahi na dyan Dahil sa na gasol. ang kahoy kaysa sa gasol. Ito pati kung sa linlungag. Mayroon din sila lahi na ang luto sa gasol ug sa kahoy no. Shout out sa naiabuhan dira. Masinjay, gini ang mga buwan o. Kayuta-yuta o. Dukol-dukol. Oh. Kanang kuhan, masanay, dukol-dukol. Kahoy guys, dapat naamoy abuhan guys. Kaya kung mahutdan mo gasol guys, kahoy gid ang madaganan, wailain. Shout out guys sa parehas na mong ginalutuan o yuta-yuta style ma. Nalami sa tungkulay kayo. Anya inig tayo pa jud giduko-duko style. Lami gud ni siya nayabuhan ng tawa. Di pa man gud siya kayo mo kay guot. Lahi na siguro ning Tang sa dali sa karahay kay basig mahulog pa hinung na ron. guys. Lahi na guys, kamalata na guys.
Ay, pwede naman na sila isabay duha. Ah, di na mo ginasabay. Sabay ra ni siya sa kuan kamunggay. Mm. Mulata, uy lami. Unsa na nang yellow day, guys? Unsa Basa na? na ni guys. Mana na? Oh. Unsa day na kalbasa? Oh. Mara mo. Labasa ni guys. Ay, sus kalami. Kalami Uy, guys. Mura siyang binignet guys, pero dili na siya binignet. Munggos na guys, agay. Agay, agoy. Munggos na guys ha. Ina ka binignet guys. Ang uban kay hard mo kay mo. Lami kayo guys. Ang kayo may nagdalaglani siguro ani oh. Oh, lami kayong siga guys. Oh, perte ugaha. Ay, manglagpot lang guys. Lain lagi. Agay. Lain lagi na siya. Hindi man na siya ginana ako magluto diha lagi. Oh, Hindi man na siya maginana ako magluto. mga mo siguro na guys. Mga mo na. Mga amo akong kahoy. Muna guys, para bago ni maihaon guys, imo sang tilawan para di mo parat dili pud mo pait. So, pait pa na. Ay, sa taga. Matabang Ang siguro. tabang day guys. Matabang na siguro. Oh, tilawan na to guys. Layo na tanga. Dili ka na. Yan, sa may lasa na, ma'am. Kasi pangalan ako. Nakalimot ko na siya ang pangalan ng pinantik, oh. Oh, lami kay guys no. Pupaha, eh. Kalami na ugnaw, ano, eh. Lapot kayo guys. Tilaway guys. Tilawi. Lami. Tama ba? Para mo lami jud ang imong giluto nga munggos, dapat but nga jud og gata. Lami kayo. Pwede nimo tilawan guys kung ginahan sa mo tilaw guys. Bumuing. Milky kayo guys. Pihot na. Ha? Dagi na kag sabaw. O, sige na. Pero may gupi ko pag sabaw ba? Langoy-langoy sa sabaw. Oh, lami kayo guys. Asa mong magic? Nara. Lami atong magic. Muna ang ilang gingon pag mag-magic ka, Magic yun. magic imo hang niloto. Shake, shake, shake. Magic, magic. Ay, sa kakaldiro ba? Oh, magic. Nasa kamay mo ang magic. Sa kamay sa nagluto. Nasa kamay mo ang magic. Labay na, liha. Lamiasa mo ang munggos, guys. Ay! Pistahe, gining kalderuhan eh. Pang pistahay. Pang pista. Yan sila sa. Tilaw. Puda-puda mo tilaw. Pasok, guys. Murag, Magasin. Kulang. mutang asinin gamay. Murag asin. Sito ganoy? Ay, tara de. Ni ang taklo ba na atura. Una guys, sa luto na gyud guys. Sus kalami na gyud kita niyo naman o kabukal-bukal asa daw mo kitaan na daw. Tinunuan na siya, ginamos tinunuan nga na imong gust with bulad ay. Ang akong kusinira naglisod ug unsaon paghaon ang among gulay nga naluto na. So, maunang ako nalay naghaon sa among gulay nga giluto. Gi, baba lang. Para dili init, anak. Pagkalamian naman lang jud aning gulay nga among giluto karon nga among gibutangan og munggos plus tuno sa lubi plus bulad. Agoy pagka-perfect combination gayud mao wala na koy laing maingon kundi pagkalami na lang jud. Na, Thick na, thick. unsay thick? Thick, Thicker, thicker. thickness. Sana ka ng thickness, oh, thickness. Grabe. Titawan sa daw niya bay. Bakit ako ko unsay lami? Ug maguba bay mong naong mausab imong ngalan. Nay kulang. Unsa bay ko lang? Kanon. Tilawan daw, kung tama na ba? Kada, tilaw. Tama na ko na eh. Tilaw ka, basin kulang, asin ba? Marat mo? Himarat pod mi baya. Bahala mo diag di mo himarat. Kay himarat mi. Nag-video man. Tanawa ganino ayong dayon ko nakalimot na kasi imong pangalan. Sure ka? Oh. Sige. Taka
Lubi, na bay, mga ano ta? Tara, ina na sa tilanan.